Welcome back sa ato nga channel, Sukdanan sa Kamatuoran. Kini nga channel for educational purpose to defend our Catholic faith. Ang atong programa dire dili pagpangatake ngadto sa uban nga mga denominasyon, kundi pagdipinsa sa atong simbahan, pagdipinsa sa pagtuong Katoliko. Karon nga episode, atong hatagan og komentaryo ang usa ka pastor nga mityabaw diri sa social media. Kay ingon niya, dili kamo nga mga Katoliko ang tag-iya sa Biblia. Dili kamo nga mga Katoliko ang nag-compile sa Biblia. Mauna ang ingon sa usa ka pastor. Sa dili pa nato hatagan og komentaryo ang usa ka pastor, ato asang lantawon ang iya nga video. Scripture is given by inspiration of God. Ibig sabihin, kani ang Biblia, ang scripture, tanan nga scripture, the whole Holy Bible, no, is given. Meaning, ihatag sa Ginoo. Dili ang Katoliko Romana or ang RCC ang naghatag ani nga Biblia. Dili ta mag-ako-ako no, dili ta mahimo ba nga angkon-angkon no, mao gina sila no, angkon-angkon, grabe dagan nilang claim. Now, gi-claim na gid nila no nga ilaha daw ni. Actually, para pulong sa Ginoo, no? Gikan sa Ginoo ang pulong niya. Dili sa gikan sa kung unsa nga grupo nga grabe ra ba ka kulto. Gipakapinan pa yun ni pastor. Ingon niya nga grabe daw ka kulto ang Katoliko. Pero ato ala na nga respetuhon kay gibarugan raman yun ni pastor ang iyang pagka-protestante. Ihapon na nga komentaryo. So, dili lang ta balaka na kay iyahara ng komentaryo kagulingon ra niya na. Gigamit ni pastor ang sulat ni San Pablo diri sa 2 Timoteo 3:16 paingon sa 17 to disprove nga dili lagi daw Katoliko ang tag-iya sa Biblia. Atong basahon ang gisulat ni San Pablo kung mabasa bagyo dire sa 2 Timoteo 3:16 paingon sa 17 nga dili Katoliko ang tag-iya sa Biblia. Kay mao man nga verse ang gigamit ni pastor. Atong basahon ha. Unsay giingon dire? Ang tanang kasulatan gihatag sa Dios, pinaagi sa pagpanunod ug mapuslanon, sa pagtudlo, sa pagsaway, sa pagtulid ug sa pagdisiplina sa pagkamatarong, aron ang tawo sa Dios mahimong hingpit andam sa tanan maayong buhat. Wala man direktor giingon nga dili ang Katoliko ang tag-iya sa Biblia. Ngano gigamit man nimo ni? Wala ka kasabot ani tor. Unsa man ambot ipasabot ani? Pag-ingon ni San Pablo nga pag-ingon niya sa 2 Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan wala pa may New Testament ani tor. Ngano maingon man ka nga ang Biblia ni mention man ka og Biblia nga kining pagsulat ani pag-ingon ni San Pablo sa ang tibuok kasulatan inspirado sa Ginoo nga gikan sa Ginoo, gituga sa Ginoo ang tanang kasulatan, dili man Biblia anbot ipasabot ani ni San Pablo, kundi kadtong New Testament. Katong Old Testament. Mao to ang bot niya ipasabot. Pero tor, ako nasayod man yun ko nga nakabalo man yun ka nga ang Biblia ang Katoliko ang tag-iya. Ako sa una dili man yun ko ingon nga Katoliko gyud inborn, Sabadista man yun ko. Dili gud ko ganahan, dili gud ko musugot nga sa una nga pag moingon ang mga Catholic faith defender, pag moingon ang mga CFD nga
kami nga mga Katoliko ang nag-compile sa Biblia. Dili gyud ko mosugot. Nganuman, protestante man ko. Gibarugan gyud nako ang akong pagka-protestante bisan og nakabalo nako nga ang Katoliko mao ang nag-compile sa Biblia. Gibarugan gyud nako akong pagka-protestante. Mao nga kini si pastor ako ra po ni siyang gisabot. Kay protestante man siya. Ingon ana po ang akong mindset sa una sa imo hator. Ingon ana po ang akong mga panghunahuna kanimo sa una tor. Gamiton gihapon ako ning 2 Timoteo 3:16 nga i-disprove nga dili Katoliko ang tag-iya sa Biblia, pero wala gyud, dili gyud ni magsilbi. Ngano man, pag ingon sa Katoliko nga kami ang tag-iya sa Biblia, pag ingon sa Katoliko nga Katoliko ang tag-iya sa Biblia, dili gyud na ikaulaw. Dili gyud namon ay kaulaw, kita nga mga Katoliko, mga kaordinaryong Katoliko, dili gyud nato na ikaulaw. Nganuman, naatay gihawiran nga ebidensya, na historical evidence. Pananglit, mo claim kita sa usa ka yuta nga kanang yuta ato ana. Kinahanglan na gyud tay gunitan nga titulo, land title. Nganuman, kay kung naay mo claim ana, dili na siya makaklaim kay naaman sa imuhang titulo. Ingon ana usab, kami nga mga Katoliko dili na mo ikaulaw nga kami ang moingon mi nga kami ang nagtag-iya sa Biblia. Nganuman, ako sang isaysay ni, akong ning sinsilihon karon pagpasabot aron masabtan gyud sa tanan. Pag ingon sa Katoliko nga ang Katoliko ang tag-iya sa Biblia, ayaw na mo pagsupak kay tinuod man na. Hatagan ta mo og analogy aron nga masabtan gud ninyo ngano nga gi-claim gud na sa Katoliko nga kami ang tag-iya sa Biblia. Hatagan ta mo og analogy. Si Pedro naghimo og lamisa. Karon unsaon man paghimo ni Pedro og lamisa aron nga maka asimbol siya og lamisa. Miadto si Pedro sa hardware, ni palit og lansang, ni palit og martilyo, ni palit og epoxy, ni palit og pintal. Human niadto pod siya sa supplier sa lumber, ni palit og tabla, ni palit og 2x2, 2x3 mga kahoy aron ni siya mag-asimbol og lamisa. Karon sa diha nga giasimbol na ni Pedro ang lamisa, naay nangutana, kinsa ang nagpanday ani nga lamisa? Kinsa ang naghimo ani nga lamisa? Kinsa ang nag-asimbol ani nga lamisa? Siyempre, makaangkon gud si Pedro nga siya ang naghimo ana nga lamisa kay siya man ang nagpanday. Di ba? Hinaot kinasabtan ninyo. Ang pangutana, ang lansang asagikan sa hardware. Ang martilyo asagikan sa hardware. Ang epoxy ug ang tanan nga mga materyales sa pag-asimbol sa lamisa nga gihimo ni Pedro iyang gipalit. Dinhi sa kalibutan, tanan nga butang wala may ato. Kita igo lang tagitugyanan sa Ginoo. Giklaim ba ni Pedro nga kadtong martilyo, lansang, mga lumber og epoxy og pintal iyahagyud gikan? Dili, igo lang siya ni palit. Kinsa may tag-iya ana kung atong tugkaron jud maayo? Ang Ginoo. Ang Ginoo ang tag-iya sa lansang, ang Ginoo ang tag-iya sa epoxy, ang Ginoo ang tag-iya sa pintal, ang Ginoo pod ang tag-iya sa mga lumber ug sa martilyo. Karon, ngano nga gi-claim man ni Pedro nga iya ang lamisa tungod kay siya ang nag-asimbol. Siya ang nagpanday. Makredit gyud na sa iya ha. Siya man naghimo. Ingon ana usab kining Biblia.
kining Biblia ba makredit kini sa Katoliko pag ingon namo nga mga Katoliko nga kami ang tag-iya sa Biblia, tinuod kaayo na. Nganuman, kining libro sa Genesis, kini ba? Genesis, Exodus, Levitico, paingon sa Malakias, ang Ginoo ang tag-iya ani, inspirado sa Ginoo. Pero ngano nga na-claim man ni sa Katoliko nga kami ang tag-iya? Kay gikan sa libro sa Genesis, Exodo, paingon sa Malakias, gikuha sa Katoliko, gi-compile, nahimo o gitawag nga Old Testament. Gikan sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, Buhat, paingon sa libro sa pinadayag, gikuha sa Katoliko, gi-compile, gitawag og New Testament. Ang duha ka hutong ani nga Biblia nga Old and New Testament gihiusa karon ang Old and New Testament nag-usa naman libro sa mga libro. Mao man ni siya ang Biblia, libro sa mga libro. Ang Old and New Testament gihiusa og karon gitawag og Biblia. Mauna ang buot ipasabot. Ang pangutana, kinsa man ang nagsulat ani? Mauna ang giingon diha nga wala man tay ingon nga diri sa kalibutan na ay ato ang gipang himo nga mga tanan nga butang. Kanang imong na sakyanan, kini nga cellphone, tanan nga mga butang nga naa diri sa kalibutan, ang Ginoo ang tag-iya. Pero ngano nga credit man sa Katoliko? Kay ang Katoliko mao ang naghago. Ang Katoliko mao ang nag-compile ani nga libro sang mga libro nga gitawag og Biblia. Mao na nga tor, wala gyud nimo masabti. Hinaot nga nasabtan na nimo karon ngano nga gi-claim kini sa Katoliko. Pagkanindot kaayo no? Hayag og nasabtan gyud. Sa una dili gyud kumutuo ani. Di kumutuo nga Katoliko ang nag-compile sa Biblia. Pero sa ako nasabtan, ako kining gidawat. No? Hinaot nga nasabtan ninyo nga kini nga explanation para lang ni sa wala gyud makasabot. Pero nasayod ko nga daghan gyud ang nakasabot na, daghan na nakabalo, pero nagpalingog-lingog lang. Kadtong sa mga nagpalingog-lingog lang, dili ni para kaninyo nga video. Kini nga video para lang ni sa literal nga wala makasabot. Daghang salamat. God bless kanatong tanan.